and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usakawit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Taguan lang ko sa pangan nga Dilan. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sa kabilang buhay. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Dilan. Taod-taod lagi mo ni Jasmine bay, no? High school pa lang ta, kamo na, di ba? O bay, wa gid na sad ang akong gugma para niya. Mao gyapon bay. Mo lagi. Wala sa atong batch, inyong relasyon na lang gyud ang nagpabiling ligon. Grabe ha. Pakasal na mo. Aron sure na gyud. Gaplano bitaw mi bay nga magpakasami og nagplano na ko nga mag-propose ko nga bay. Nangita pa lang gyud kog timing. Jasmine, nganong niyaman ta din eh. Abi na ako, unya na nato ni buhaton kung makasal na ta. Nausap na ko na Dilan. Jasmine, love, naibaw ka gyud. Nga taas kay kong respeto sa iyong pagkababae. Wa man ko namugos nimo ba, nga ato ning buhaton. Taas kong respeto nimo. Ug naibaw ka gyud nga girespeto nako ang imong mga desisyon. Dilan, love kaayo ti ka. Love sa kay tika, Jasmine. Sayuan ako nakatuog gabi ay. Uy, yun na. Nga akong cellphone, asa naman dito? Oh, naramday dapit sa akong unlan. Uy, napawag naman din akong cellphone. Charge na ko bi kay basig. Na-text si Jasmine. Taan pa ko. Nag-text gid eh. Uy, kagabi ipam din eh. Dilan, thank you sa tanan nga imong nabuhat para nako. Thank you sa 9 years. Oh, you deserve someone better. Please, know nga you will always have a special place in my heart. The number you have dialed is either Binuang ida. unattended or out of coverage. Binuangan ka kuha ni Jasmine. Call later. Ato na ko siya sa ila. Klarohunin ako. Wa na si Jasmine dinidilan. Nilarg ka naman gabi eh. Unsa? Unsay nilargat ito? Nilarg ka na sa States. Oh, tito. Ay, ganit pag binuang tito. Wa ako mang binuang mo dilan. Oh. Nilarga siya kuyog siyang ate. Ganun man siya musulti na ako niya. Ngamularga siya tito. Kalita ko dani. I'm sorry, Dilan. Kung nabuhat na isa kong anak. I'm sure she has her reasons. Oh, tito. Kalita gud na ba? Okay pa gani kay mo adto? Gani nagplano gani mo nga Juan, magpakasal na mo? Di ba mo propose na maganon ta kaniya? Sakit kay yang mo ba? Nga nibiya sa diritso na ako nga wagin mo pahibaw. Sakit kay yang ipuwat ako ba? Sakit kay kayo. Sa kampaita. Kabiya ba yun? Asa mo ko nagkuwang niya yung tao na yun? Nagihatag ng mga nako, tanan, ang tanan niya. Ganong nahimo pa niya na ako, bay.
Gusto na eh. Di mo palabig inom ha? Pila na nakabotilya? Dili, bay. Gusto pa kong maghubog, bay. Maghubog kong mayo, bay. Hangtod nga maglisod na kong mata sa kahubog. Bay, Dylan. Bay, naunsa may taong ka, eh? Pila nakabuhan nga sukad nga nagbuwag mo ni Kuan? Jasmine? Ikaw hinaon. So, wapag hapon ka kamubon? Tarugan na mo kagulingon, eh. Dili ka makasabot na ko, bay. Kay wa kas ako sitwasyon. Pila ka tuig ming nagkuyog. Unya, nibiya lang sa galit, bay, nga wag yun magpahibaw. Di ganin ako siya makontak dito kay deactivated na ang iyang social account, bay. Mura kong babuag, ini, bay. Bay, nagasabot yun ko nga gisakitan ka. Okay? Pero atin man na imong kagulingon gud. Taas na kinang buhok ni mo, oh. Wala gani ka makapangsave sa imong bungot? Wala ko'y ganang motiman sa kong kagalingon, bay. Wa na, bay. Bay, ayaw pagpakawas paglaom mo, eh. Babay ra na, ha? Babay ra na. Masugot ka lang nga ikaw magmukmuk din, he. Unya, sila, puting lipaya, naglipay-lipay. Oh. Kung asa man siya karon? Bay. Karon Sabado, manglaag ta. Okay? Paglingaw-lingaw. Oh, O ati man nagbalik ang imong kagalingon. bay. Salamat taon, may gawas na gid ka. Um, Human sa pila ka mga buwan. nakarealize ko, bay, sa imong gisulti. Ug salamat kay bay, ha, nga naagid ka pirmi kung magkinahanglan ko nimo. Anytime. Nalipay kay ko sa ako nakita ni mo ron. Tod, doon ako ipailaila ni mo. Ha? Guwapa niya buutan. Oh, kinsa man na ba? Vince! Kana, mo na. Kinsa? Hmm. Oh, Disi, yan ang ka. Alidre. Bay, mo din nga akong friend, si Daisy. Daisy, si Bay Dylan. hi, DC. Nice meeting you. Nice meeting you too. DC, kung manguyab ko nimo, naba ko'y chance? Sa tinuod lang dila, no. Nagawat ramang yung kunimo nga imo kong panguyaban. Oh, Maong syempre, uy. Sugton ti ka. Gisugot at ti ka. yes! Yes! Thank you, DC. Salamat kayo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. Nalipay gi ko nimo bay. Kay finally, nakakita na gyud kag babae nga swak sa imong panglasa. Buotan si DC, bay. Wag yun ko'y kasaway niya. Oo, oy, magduha na gud mo katuig gud. So meaning, nagkauyon gid mo sa usag-usa. Bay, naibaw ka nga na si Jasmine din sa Pilipinas? Naabot na? Sure ko, bay? Ulagi. Huwag ang dakong balita, bay. Kay, naa naman ay anak si Jasmine. Oh, unsa? Di ko may mutang ini na. Kinanglang makikita ko niya. Ako ni Claron. Deserve man tingali ko nga may baw sa tinuod.
Kung gusto kang makakita niya, tuwa siya sa ospital. Unsa? Lola, asa si Mami? Apo, later na lang ha. Nagpa-doktor pa man si mami ni mo. Di ka ganahan maayo si mami ni mo. Tita, mauning anak ni Jasmine? Kinsay amahan ani? Dylan, Tita, please, sulti ko. Tita, siya si Ezekiel. Mo 2 years old na ning bataa karon. unsa? Dylan, sultihan na lang ti kas tinuod ha. Kunod sa may naasi mong hunahuna ron. Mao ka na'y tubag sa imong mga pangutana. Sa ato pa? Anak ko ning bata? Oh, Kinuo ko. Nganong gitago man ni Jasmine ako. Naibaw man ta siya nga dili na ko siya pasagdan. dunay sakit ang akong anak, Dylan. Po, Doon na siya ay cancer. unsa? Tita, asa serong ospital ha? Gusto kong mabisita niya. Kinuha ko. Kadaot na niya. Pagkaibaw niya nga mabus siya sa iyong anak. Nihunong siya sa iyong treatment, Dylan. Tungod kay mas gipili niya nga buhiyon ang iyong anak. Kinuha ko. Dinigid unta mi uyon. Pero mo iya gusto nga pagkatawhon gid niya ang bata. Dili na ko ma-imagine ang iyang pag-antos ko ako. Basta mapakatalo niya ang among anak. Mahal kayo kay Jasmine, Dylan. Pero dili siya gusto nga may baho ka siya kahimtang. Tungod kay dili siya gusto nga mag-uol ka. Tito, ubalik lang din. Mamawi ko niya sa akong mga pagkuwang. Nauna ko'y lakon, tito. Nakasabot ko, Dylan. Kung may imong desisyon nga makigbuwag na ako, okay ra. Girespeto na ako kung sa may imong desisyon. Salamat, Daisy. Ug salamat kay Stanan. Na-realize lang na ako nga mahal pagyapon ako siya. Mahal kay na ko si Jasmine. Ang tudkar. Ug nagkinahanglan kay siya ako. Okay ra. Okay ra. Ayo-ayo ha. Ug salamat sa tanan. Jasmine. Jasmine. Salamat kay ni mata ka na. Dylan. Sorry. Sorry nga gitago na ako ni Montanan. Ayan ako na una. Nakasabot kay ko ni mo. Mahal pa kita ko ni mo. Wa man kita mauha pa. Mahal kay ka. Ug pagpakaayo ha. Daghan pa kay kong plano para sa atong pamilya. Pagpakaayo yagin. Dili ta ka pasagdan. Wa ka mang inusara ron. Ni ang imong pamilya. Ug labi nang ni ako, Jasmine. Fight lang yun ha. Dylan. Nahadlo ko. Nahadlo ka sa usa.
Wa ko malok mamatay ko. Oh. Naadlo kong dili na tamoy kauban ni Ezekiel. Jasmine, ayaw pagsulti, anak. Ni ako. Ayaw pagkawas paglawom. Ha? Dilan, Mahal ti ka. ang inyong anak, nag-wild. Oh, ha? Pwerte ka nung inita, ya di gil minum tambal. Unsa tito? Mas mayo siguro ang antun usa ni mong iyong anak. Ako si bahala ni Jasmine din. Jasmine, mubalik ko ha. Timan, I love you so much. Love sad kayo, tika. Love kayo tamo ni Ezekiel. Gani kay nakatuog si Ezekiel og ni patuor sad siya nga muinom og tambal. Oh, kung cellphone si Tito man ni. Hello, Tito? Dilan, wa na ako anak. Oh, Wa na siya, Dilan. utsa. Dili. Dili. Oh. Bisag sakit pero gidawat na lang nako kaysa mag-antos pa siya. Karon mas gi-focus na ako ang akong atensyon sa among anak aron makahatag og maayong ugma niya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat. Amen.